Kay gala mayong buntag kini nausab si Pastor Mark Sasidon na nausab ta sa atong the 15-minute Bible Truth Online Broadcasting Ministry. Salamat sa Ginoo. Ini nga adlaw karon nga maka-share mi ninyo sa kamatuoran sa bulong sa Dios, no? Because atod pa sa Bible mahibaw ka sa kamatuoran ug ang kamatuoran mohatag nimo kagawasan. Muna nga naami share mi ninyo sa mga kamatuoran ilabi na gyud sa kaluwasan sa atong kalag, no, kanang atong relasyon sa Ginoo. Kay galang atong pag-adto sa langit dili man relihiyon kun dili relasyon. Kinahanglan ma-establishar ang atong relasyon sa Dios, no, because ang atong Ginoo iyang gipadala iyang bugtong anak aron mamatay dito sa krus, no, aron bayran ang atong mga sala. O pinaagi ni atong nga kamatayon aduna natay dalan padung sa langit. Si Ginoong Hesus niingon siya nga ako mao ang dalan, kamatuoran ug kinabuhi ug walay tawo nga makaadto samahan apan pinaagi kanako. No, muna nga salamat ta sa Ginoo nga si Ginoong Hesus gibayran niya ang atong mga sala, no. Muna nga gitawag siya manluluwas, siyang makaluwas nato, dili ang religion, dili atong kaugalingon. No, dugay na kaayo ta nga ginailad sa yawa nga makaluwas sa atong kaugalingon. Dugay na kaayo ta nga gipatuo sa yawa ug sa relihiyon nga ang paagi sa langit pag tinarong, pag binuotan. No, kay kung mao pa na ang paagi mga higala nga maluwas sa makaadto tag langit, wala na unta nagpakamatay ang atong Ginoong Hesus. But salamat sa Ginoo nga gibayran niya ang atong sala para ikaw ug ako atubangan sa Ginoo mahimo ta nga mamatarong pinaagi ni Ginoong Hesus. Mo na nga ning kabuntagon karon mga higala, karong adlaw atong hisgutan kining pagkamatarong nagikan sa Dios. Dili atong kaugalingong pagkamatarong. Kay matud pa sa Biblia sa Roma 3:10 ingon sa nahisulat, walay matarong wala bisan usa. No, there is none righteous, so wala gitarong nato. That's why ato ning susihon gikan sa Biblia unsaon nato nga mamatarong ta pinagi ni Ginoong Hesus. Okay, so sa Roma kapitulo 4 bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 5 ningon ang Biblia, nan unsa man ang atong ikasulti ni Abraham nga atong amahan labot sa unod sa iyang nakaplagan. Kay kung si Abraham gipakamatarong pa pinaagi sa mga binuhatan, siya adunay ikapasigarbo apan dili sa atubangan sa Dios. Kay unsa ang ginaingon sa kasulatan, si Abraham mituo sa Dios, no? Og kadto giisip ngadto kaniya alang sa pagkamatarong. Karon ngadto kaniya nga nagabuhat mao ang ganti nga wala giisip nga gikan sa grasya apan sa utang. Apan ngadto kaniya nga wala nagabuhat apan nagatuo nganha kaniya nga nagapakamatarong sa mga dili Dios nun, ang iyang pagtuo giisip nga alang sa pagkamatarong, no? So makita nato diri ang pulong sa Dios nga nag-ingon nga ang atong pagkamatarong pinaagi sa pagtuo, no? Pinaagi sa pagtuo. Unsa man ang pagkamatarong? Kanang pagkamatarong nga iya sa Dios is gitawag na siya nga gihimo ka nga gimatarong sa estado sa mata sa Ginoo tungod ni Ginoong Hesus Kristo, no? Tungod kay si Ginoong Hesus matarong og sa diha nga mituo ta og midawat ta ni Ginoong Hesus nga atong manluluwas, ingon ang Bible giisip ta sa Dios nga matarong, no? Just as if wala gyud tay nahimong sala atubangan sa Dios. Nga naman gimatarong man ta niya. Kinsa unsa nga paagi pinaagi sa pagtuo ni Ginoong Hesus. Mo bitaw na ingon ang Bible nga sa verse number 5, apan ngadto kaniya nga wala nagabuhat apan nagatuo nganha kaniya nga nagapamatarong sa mga dili Diyos nun, ang iyang pagtuo giisip nga alang sa pagkamatarong. Because the moment mga igala nga mutuo ka ni Jesus Christ, ang iyon ang Bible, nahimo kang matarong atubangan sa Dios, no? Dili imong pagkamatarong kundi ang pagkamatarong ni Ginoong Hesus, no? So makita na to mga igala nga sa diya nga mutuo ka sa ni Ginoong Hesus nga imong manluluwas. Number 1, ingon nga ang imong sala
ug ang kanang guilt bitaw, ang sa Bisaya anang guilt, kanang imuhang kanang konsensya, ug ang punishment sa sala gikuha na siya, no, giwala na siya. Mula ningon ang Bible na himutang matarong sa tanang butang. Mga Buhat Kapitulo 13. Mga Buhat Kapitulo 13. Unsay giingon diri sa Biblia, versikulo 38. Busa hibalui kini ninyo mga tao og kaigsuonan nga pinaagi niini nga tao giwali nganha kaninyo ang kapasayloan sa mga sala. Ug pinaagi kaniya, ingon ang Biblia, ang tanan nga nagatuo gipakamatarong nagikan sa tanang mga butang, nga gikan niini kamo dili mahimong pakamatarongon pinaagi sa balaod ni Moises. No, kinsa man ning tawhanang gihisgotan diri, walay lain si Jesus Christ. No, so mahimo ta nga mamatarong katong tanan nga na nagtuo, no, mamatarong ta sa tanang mga butang. Ang guilt sa sala, ang atong sala gipasaylo, then ang punishment sa sala, no. So atubangan sa Dios tungod ni Ginoong Hesus nahimo naka nga matarong, no. Nanakay niingon diha nga you receive the full rights of citizenship, no. Mahimo kang angayan sa langit. Why? Because gimatarong nakatubangan sa Dios. Mugto niyo ng Biblia nga ang tanan nakasala og nakabsan sa himaya sa Dios. So bisag unsaon nato paningkamot, di gyud ta kaabot sa righteousness sa Ginoo. But salamat nga si Jesus Christ nga gi-impart diri kanato ang iyahang righteousness na himo tang righteous tungod ni Ginoong Hesus sa atubangan sa Ginoo. Again, dili atong pagkamatarong ni Ginoong Hesus. Buti pasabot, ang gitan-aw sa Ginoo dili atong pagkamatarong, ang pagkamatarong ni Ginoong Hesus. Bali, ang tan-aw sa Ginoo tungod kay naa si Kristo nato nahimo tang matarong. No, ayop makuha na nimo mga higala. Kay mao na ang gisulti sa Biblia. Muna nga, kung imong tanahon sa Roma 3:22, tanahon nato atong basahon na Roma 3:22, ingon ang Bible, bisan ang pagkamatarong sa Dios nga pinaagi sa pagtuo ni Hesus Kristo ngadto sa tanan og nganha kanilang tanan nga nagatuo. No? So, ang ato ding pagkamatarong diha sa pagtuo ni Ginoong Hesus Kristo, ni Jesus Christ, no? So mahimo tang matarong atubangan sa Dios, no? So moyon ta ba nga kanang sayuna lang pastor, pinaagi lang pagtuo, bingano man laging hangtod nagbuhat ka karon, dili man na mawa ang guilt sa sala. Nganong di man gihapon ka kasiguro nga moadto ka sa presensya sa Ginoo. Because ang imong righteousness dili na madawat sa Dios. It is the righteousness of Jesus Christ. Muna nga imong dawaton si Ginoong Hesus, pasudlo nimo siya sa imong kasing-kasing. After ani ato ang diskusyon, adunay prayer nga imuhang sunda siya. No, kay dili relihiyon ang imong mabalhinan kundi relasyon sa Ginoo. No? Relasyon sa Dios. Again, kaming mga Baptist, ang among kasiguruan tungod na ni Jesus Christ, no? Ang mga Baptist pundok na sa mga taong sigurog langit, no? Muna nga mayon mo kung mo-appeal mo na mo join mo na mo, of course you have to be baptized, no? Because Jesus Christ was baptized. Mao na siya ang paagi nga ikaw ma-join sa simbahan. But ang imong pag-adtog langit, ang imong pagtuo ni Ginoong Hesus, di ka magpamimbro sa Baptist para maluwas ka. Ang mga Baptist pundok na siya sa mga taong sigurog langit, no? Kay mo naingon ba kung nakig-uban ka sa mga taong way siguro, aparehas ra mong way siguro, ang imong una-una kasing-kasing way siguro, hinaot pa, maningkamot pa ta. But here ang sa Baptist ang pagtulunan is aduna tay kasiguruan sa langit pinagi ni Jesus Christ. No man nga ang kani nga pagkamatarong tungod ni sa grasya sa Dios, no? Ang pundasyon ani tanan tungod sa grasya sa Dios. Mugto na giingon nga ang grasya is gugma o kaluoy sa Dios nga gihatag sa mga taong dili angayan, no?
Imagine na ha, nga kitay nakasala, pero kitay gibayran. Siya nibayad alang nato. No, imbis kitay angayan nga impierno nun, kita mo'y angayan nga ilabay ngadto sa impierno tungod sa atong sala, kitay angay mo bayad, pero si Ginoong Hesus mo'y nibayad alang kanato. That's why, kining pagkamatarong mga higala, grasya gyud ni sa Dios. No, hinatag ni sa Ginoo. Mo bitaw nga kung imong tan-awon ang Bible sa Romans chapter 3 and verse number 24, unsay giingon sa Bible, ingon nga gipakamatarong nga walay bayad pinaagi sa iyang grasya, pinaagi sa katubsanan nga anaa ni Kristo Jesus. No, grasya. No, grasya sa Dios nga gihatag diri kanato libre walay bayad, no, kay kung bayron pa ta, mahal man gani kay mo palit og mansyon. Mahal man gani kayo mo palit og dako nga balay. Mahal man gani kay moadto tag gawas sa kalibutan. No, nay usa ka dato kayo sa America nagtinguha siya nga moadto siya sa moon. Pila ka dollar, pila ka millions of dollars siyang gibayran para makaadto sa moon. No? Then ang langit, pag-adto na itong langit, mga higala, ingon ang Bible, libre way bayad. Mutuo lang ka ni Jesus Christ. Imo siyang saligan, dawaton, mutugyan kasi mong kaugalingon dito niya. Mayroon ka, Lord, akong dawaton si Ginoong Jesus, siya man ka ang daan sa langit, siya man ka ang makaluwas na ko, itugyan ako akong kaugalingon ngadto niya. No, mo na siya ang pagsalig, mo na ang klase nga pagtuo. No, kay karon ang atong gituuhan, atong mga kaugalingon, magbinuutan lang ta, malangit ta. Mapamimbro lang ta simbahan, malangit ta. Dili man na siya mo ay means sa pagkamatarong, dili man na siya mo ay paagi nga malangit ta, no? Because dili lang kay grasya, kundili tungod pud sa dugo nga giagas ni Jesus Christ didto sa krus, no? Tatong tanawon Romans chapter 5 and verse number 9. Kumanang pulong gyud sa Ginoo atong pagatan-awon. Romans chapter 5 verse 9, verse 8, apan ang Dios nagapakita siyang gugmanganhi kanato nga samtang kita makasasala pa, si Kristo namatay alang kanato. Mas labaw pa ingon nga karon gipakamatarong na pinaagi sa iyang dugo, kita maluwas gikan sa kapungot pinaagi kaniya. So you see, makita na to mga higala nga tungod kay giagas na iyahang dugo dito sa krus, gibayran na ang kapasayloan sa tong mga sala, dili na kapungot sa Dios ang ato ang mahidangat unya o atong sugaton unya dito, no, dito sa langit. Kay ngano man, ngano pastor nga nasuko man ang Ginoo nato. 2 Thessalonians, no? 2 Thessalonians chapter 1 and verse number 8. Mo ni makita nimo mga higala nawa. 2 Thessalonians 1 verse 8, yun ang Bible, diha sa nagadilaab nga kalayo nga magapanimalos nganha kanila nga wala nakaila sa Dios o nga wala nagtuman sa maayong balita sa atong Ginoong Hesus Kristo. Kinsa pagasilutan pinaagi sa walay katapusan nga kalaglagan gikan sa presensya sa Ginoo, gikan sa himaya sa iyang gahom. So you see, makita nimo mga higala nga ang tao day nga wala nagtuman sa mayong balita, no, ni Ginoong Hesus Kristo. Sa may mayong balita nga si Jesus namatay, gilubong og nabanhaw, ibayran na niya ang atong mga sala, ug siya na ang manluluwas, no? Manluluwas mo na niyon ang Bible, tumuo ka ni Ginoong Hesus, maluwas ka ikaw gang imong panimalay. Acts chapter 16 and verse number 31. Mayroon mo pastor, sayo na god pinaagi lang og pagtuo. Yes, sayo na siya mga higala, kay sayo na nato tungod kay nailaing ni bayad alang kanato. No, somebody paid for us. Somebody paid for our sin. Kinsa man na siya? Si Jesus Christ. Munang salamat sa Ginoo nga gibayran niya ang atong mga sala, pinaagi sa iyang grasya, pinaagi sa iyang dugo. Unsa may resulta? Unsa may resulta nga sa dihang namatarong ta? Duha ka butang, naa natay kalinaw sa Dios. Then naa natay access ngadto sa pabor sa Ginoo, no? Na natay agianan ngadto sa pabor sa Dios. Romans chapter 5 verse 1. Look at your Bible. Niingon diri busa ingon nga gipakamatarong pinaagi sa pagtuo, kita adunay kalinaw uban sa Dios.
pinaagi sa atong Ginoong Hesus Kristo. Pinaagi sa kang kinsa usab kita adunay agianan pinaagi sa pagtuo. Ngadto niini nga grasya diin kita nagbarog ug nagkalipay diha sa paglaom sa himaya sa Dios. So unsay gingon sa Bible? Unsay gingon sa Bible? Aduna natay kalinaw, aduna natay agianan ngadto sa grasya. No? So mga igala, dako kayong butang mamatarong ta. No? Hinunoa nga ang atong pagkamatarong dili kitay magbuot. Dili paagi nato, no? Kun dili unsay sumala sa pulong sa Dios. Kay kun makit-an nimo nga pagkamatarong mga igala, maangkon nimo nga pagkamatarong gikan sa Dios, ang guilt sa sala mga wala na siya. Ngano man ang kalinaw na sa Dios mohari sa atong kasing-kasing. Mohari sa atong kinabuhi. Wala na tay kahadlok sa eternidad. Why? Because nang kaingon naman kang one day ni kamatay nako adto ko mo pauli sa Ginoo. So I hope mga igala na sabtan ninyo ining ato ang diskusyon karon mahitungod sa pagkamatarong nga iya sa Dios, no? Sa sunod na pud nga higayon o kini na usab si Pastor Mark sa Sidon ug ako magaingon kaninyo ang Dios magpanalangin og maayong adlaw kanatong tanan. Daghang salamat. Kung ikaw nagatuo sa pulong sa Dios mahitungod sa kaluwasan, pag-ampo ani nga inampuan, Ginoong Hesus, usa ako ka makasasala ug dili angayan sa langit. Salamat sa imong kamatayon didto sa krus alang sa kabayaran sa akong sala. Pasaylo ako sa akong mga sala ug akong angkunon si Ginoong Hesus nga akong manluluwas. Pasudla si Ginoong Hesus sa akong kasing-kasing kay gusto kong malangit. Sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen. Who is so great a God as our God? Thou art the God that dost wonders. Thou hast declared thy strength among the people. Who is like unto the Lord Most High, who filled the seas and formed the skies, who walks upon the wings of the wind, whose thoughts no man